Mayong adlaw, mga binati ug minahal kong matalundon. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalon. Okay guys, karon di ay November 5, 2021. Ako naghangyo sa tanang taga Matalong. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong buutan ug maabtik nga mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan aron ang mga magpadayon ang kalumbuan diri sa atong lungsod. Aron magpadayon ang mga programa nga giplano gipahinungod kini alang sa katawhan sa lungsod sa Matalon. Okay guys, katubo ang negosyante nga ganahan mag-business or mo-invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalon. Open kini alang kaninyo. Ato lang buhaton guys. Moadto lang ta sa mayor's office aron mahatagan pag guidance ng saon sa mga requirements niya aron kuan mas makakuan na rin. Ang importante mga guys sa usa ka negosyo, usa ka lungsod nga adunay mga establishment nga daghan aron ang ekonomiya magpadayon ang pag-usbaw. Kay mao ni kuwang guys sa among lungsod nga kuwang mig mga investor nga mo invest diri sa lungsod sa Matalon. Nya ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Okay guys, magtinabangay kita alang sa kayuhan sa tanan. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay? Iko live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Ano itong batong guys? Excuse. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom may susi sa kalambuan sa atong lungsod.